So, grabe kadaghan nga shampoo mga kabombo, no? Kinilogi kini ang nasakmit sa Philippine Drug Enforcement Agency dinhi kayo no sa Pier 4 mga kabombo. Nakita sa atong camera diin pila ni kaboga binulto man dili lang binulto kinilog yun mga kabombo atong ipon sa duha dito din mga kabombo din kay grabe kadaghan ani mga kabombo matud pa no yan og ganak yung mga viewers na to barangay postos kani kaharton no tumakita ang daghan usab nga kinilong nga shampoo giputos usab sa itom nga cellophane kaning garbage bag mga kabombo dahil gisudod ni karton gayod ang ato makita gisil gipay doon na pa yung mga sinina mga kabombo nga nahimong tabon usab sa maong shabu mga kabombo illegal nga drogas kaya nga saklit karong buntaga Enero 23, 2025 mga kabombo para yun bigyan po no pag tanaw nagisulod kayo ni ining karto ng mga kabombo agikan no sa bago pa gyud mga kabombo no gikan gyud no sa barko sa mga kabombo din sa Pier 4 sky ni ining usa ka sakyanan mga kabombo nakita or nakuha gyud ni ining usa ka K9 unit sa PDS 7 gingong si Bayani mga kabombo nasimutan kini niya kining karton nga gisudlan sa maong shabu gyud mga kabombo lingkod-lingkod siya mga kabombo nakamatikod na siya no naglingkod gyud siya wala gyud siya malihok mga kabombo ug diha na nabantayan usab sa sakop sa kapulisan ng man sa PDEA mga kabombo na adunay nahiling kining K9 unit gyud mga kabombo ni ining mga shabu na day mga kabombo nga nagkuha sa usa ka karton sa mga kabombong gibutangan gyud nila og sinina